pagpahimutang sa semento sa dalan, nagdala sa kalipay ug kahamugaway sa mga residente, labi na sa mga negosyante. Sa wala pa na semento, maglisod sa pag-agi ang mga residente, tungod gamay ang dalan ug danlog ilabi na kung adunay ulan. Naglaom ang mga katawhan sa maayong pagbago sa ilang barangay ug kini nahimong posible pinaagi sa pondo nga mokabat sa 3 milyones ka pesos gikan sa kagamhanang lokal sa pagpaningkamot ni Mayor Seth Frederick Bullet P. Halushos. Mipaabot si Barangay Konsehal Osias Amis sa iyang dakong pasalamat ngadto ni Mayor Bullet Halushos sa gihatag nga nasangpit nga proyekto. Ang among proyekto nga nadawat dinhi sa Barangay Masidlakon usa ka concreting nga project nga niya nahimutang sa Masidlakon padulong sa sitio Simay nga nagkantidad og 3 milyon ka pesos. Sa una, diferensya gikayo kay lapok man ni kayo padulong dito sa Simay. Mao na nga nauyunan sa council nga ang proyekto dinhi ibutang sa sinugdanan sa purok ngadto sa purok Simay aron makahatag og tabang sa katawan. Dako kayo nga akong pasalamat sa atong Mayor Seth Frederick Bullet Halushos nga migahin siya pahat alang sa usa ka proyekto dinhi sa among barangay aron mapahimuslan sab sa among mga katawhan dinhing dapita. Ang proyektong road concreting sa sitio Simay nga adunay 215 metros ang gitas-on, 5 metros ang gilapdon ug 0.20 metros ang gibag-on, nagpaila sa determinasyon sa liderato ni Mayor Bullet Halushos sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga hilit nga barangay. Usa ako sa nagpasalamat og dako sa atong halangdong Mayor Seth Frederick Bullet Halushos alang sa iya ang dakong proyekto nga nahatag nining among sitio nga kanhi lubak-lubak ug lisod kayo ang among pag-agi kay perting lapuka ug karon mayo na ang among pag-agi alang sa iyang pagpasiminto nining among dalan. Kini nga inisyatiba nagdala sa dakong tabang sa barangay, labi na sa mga lumulupyo niini ug nagdugang sa kalambuan ug kaayuhan sa mga residente.